Usa ka dekada na ang arbitral ruling nga mipabor sa Pilipinas ug mipawalay bisa sa Nine-Dash Line claim sa China sa South China Sea. Wala man kini giila sa China apan legal sa mata sa mga kaalyado sa Pilipinas. Aron isaulog kini dungan nga gipatingog ang sirena sa mga barko sa nagkariyang lugar sa nasod. Ani report. Daw kuro sa kadagatan sa Pilipinas ang gatusan ka mga barko nga dungan nga nagpatingog sa ilang sirena Domingo sa buntag. Kinialang sa paghandom sa ikanapulo nga anibersaryo sa makasaysayanong 2016 Arbitral Award nga nagpawalay bisa sa Nine-Dash Line sa China sa South China Sea. 10 Longhorns, it symbolizes the 10th anniversary of the Arbitral Ruling Award. The message is very clear. It's upholding the maritime law. Misalmot sab ang Coast Guard Southeastern Mindanao ug PNP Maritime Police sa nationwide simultaneous blowing of ships' horns nga gipahigayon sa Panakan Wharf sa Davao City. Alas 10 impunto sa buntag, usa ka minuto nga way undang nga gipatingog ang sirena sa BRP Malamawi. Sumala ni Captain Anthony Cuevas, ang Executive Officer sa Philippine Coast Guard sa BRP Malamawi, ang pagpatingog usa sa mga paagi sa paghinumdum sa pag-award sa nasod sa West Philippine Sea. Let the people be heard, let the Philippines be heard sa ating claim. And the Philippines is always stand for its integrity, peace, and rule of law. Kauban si Jojo Solarte ug Melchor Awing, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.